Uy, na si Jamagno. Jamagno, idol na idol kita. Na ako'y pangutana nimo. So, ingon nila, no, smart daw ka. No, ingon nila smart. Tinood na smart ka. Smart. Sa sobrang smart, naging bobo na. So, nakoy kuan pangutana nimo, no? I hope na masagot nimo. Anang mga politiko ba na mutuog bayot? Unsay ikasulti nimo ana? Kabaw naman ka anang mga bayot, no? Diba? Kabaw na ka anang mga bayot. Unsa na mga bayot. Pero kanang mga politiko na mutuog bayot, ano nakuan jud ko kay kanang mga bayot gud sa akong pagtuo, no? Wala man gud sila concern sa mga tao. Ang concern na nila ana lang mga gwapo. Basta makita sila gwapo, mao na ilahang mao jud na ilahang kuan ba? Kabaw na ka. Ilang kalipay. Kung bati kag naong, kung babae ka bisag gwapa ka, wala silang pakialam. Wala sila concern, wala sila labot. Basta bahalag maunsa ka diha, di ba? Mao na, di ba? No. Unsa ikasulti nimo ani Jam? Dili ka kinahanglan og mga bayot buang. Mao lagi na konsulti. Di na kinahanglan mga bayot buang, oy. Kay og ni concern, ang concern na mga gwapo lang. Makita sila gwapo, malipayo na sila. Wala sila pakialam kung isa ka diha, unsa ka diha, babae ka diha, magwapa ka diha. Wala sila pakialam, oy. Kaya ang ilang pakialam mga gwapo lang. Bitaw na akong nakuan nga numutuo sila ng bayot. So sa man mo ka-advise na nila Jam, say ka-advise nimo? Ayaw paminaw ang mga bayot buang. Mao lagi na akong gisulti Jam. Mao lagi na akong gisulti nang maminaw sila ng bayot buang. Lagi na atong mga politiko na kinahanglan kayo na dili sila maminaw anang mga bayot buang kay ang concern na mga gwapo lang. Kung bati kang naong bahalag mamatay ka diha, wala silang pakialam. Wala silang labot diha, wala silang paki. Mao bitaw na. Lisod kayo Jam, lisod kayo jud. Pero kato lang akong kuan nimo Jam, pangutana. Salamat. At ayan lang, maraming salamat sa iyo, Jam. Daghang salamat sa imo ha, daghang salamat ha. Ingat! See you soon! Mwah! Salamat Jam, salamat sa imong kiss, sa imong flying kiss. So kita-kita lang tapuhon kung makaanhi ka sa Cebu. Naramo ko sa Cebu. Ani alang ko dire sa Cebu. Cebu Kid. Ito Jam. Nalingaw jud ko sa imo. Pero mao na to, you're so smart talaga. You're so smart. No. Smart.